Pre, asa ruta mo pre? Mura lagi nagdemanda yung motor pre. Lagi bag-o maguning ripuhan kato akong Skygo. Nakuha man sa kumpanya god. Asay ruta sa imong collection ron pre. Human ako sa kuta sa arawan pre. Puno lagi niyo. Ikaw pre. Niya ako pre. Guba mo motor, paingon pa ko sa kato akong walop nga tindira pre. Rilisan na ako sa arawan pre ba. Kuya jugi ka mo tirada tindira pre ba. Siyempre pre ako pa. Kung inabuyan man ato pero dili gyud malikayan nga ma-inlove tag tindira. Tarong dia pre ba. Sure na gyud na mo pre. Matay murag dako-dako biyan ang kantidad di mong i-release ya pre. Sure na kay ko ani pre. Wala na ko ilain rilisan aning arawan na kundi siya ra. Bailihan. Matay murag inlaban naman na imuha pre. Daghan pa magkarilisan dia pre. Kasi magmahal na kabut panahon ba? Ay sakto pre oh. Bailihan sa silingan. Kailangan makalat sa tong kuan ba sa tong bayan nga nagpabayanihan ta diri Bayanihan. Bailihan. Ay o bailihan sa paday. Uy bailihan di kay naisahan ba ta ni Boyloy ano? Pamaagi ning bailihan, possible na ato na po siyang natirahan. Boylet. Arisa, Alir good. Taman call. Kuan ba? say cool. Ay, Cool ka na nimo. Gwapa ana. Ipakatag niya mong bailihan dito, Bing. Gaan ka na mag 200. Money down may mo da Andrea. So ipakalat ha. Sure ko. Maabot gyapon to kang boyloy ah. Oh my God, sis! Excited ko! Pilihan sa silingan? Asa bailihan sa silingan? Bailihan sa silingan pre. Diri magtapok ang mga walok nga chika pre. Walok ng mga chika. Adto ani pre. Kay daghan kag pagpilian diri. Adto ini pre. Way siguro diha nimo makitaan. Ang dapat ug angay nimo rilisan. Nauna pag-ayo pre ha. Nauna sa makadaghan ba. Hoy, pangit! Pag human mo panilig diya ha, ang lamat tumabutang nga gamit para sa bailihan unya. Unya ha, igura ka mo serve. O ka man mag-serve, musulod ka sa kusina aron dili ka makita sa mong sosyalan ng mga bisita. Lisod na, nga maingnan mi, nga namigsoon nga parting pangita. Lagi atin natin siya ati Godzilla. Kasi Gazilla. Gazilla. Burag dinosaur. Jud. Process, uy. Sapot. Maring hapon sa tanan. Ako mapasalamaton sa nitambong karong adlaw sa akong bailihan nga paghahitabuon. Ug sa moabot nga mga bisita, magpasalamaton gihapon ko. Hinaot nga kining among programa magmalampuson duyog kaninyo. Daghang salamat. Hoy Lucia, alam mo na mailino niya, kaya namunta ko bisita ko. Wala kayo na kayo. Nakiti. Ba't malungkot ang beshi ko? Si malungkot niyang lola mo. Hi! Sige, lingkod na mga beshi para magsugod na ta. Diya, lingkod na. Janisha, ipagawas na atong perfect wine. Timplaha ha. Yung pagkahuman, service sila dito ah. Pangin po na. Unsa man na? Now, dahil mag-enjoy mo dahil ha. Enjoy the drink. Pistik
kinutil man dahil ni. Huwag kang malungkot, bisi ko. Okay na, day. Yummy. Dali, bakit? Giuhaw na ko. Perfect. Mga sis, na pika-pika available, iserve na. Sinisya ang binan ng pika-pika. Kalangay jud nimo ay, kay mo gutom na kayo. Abi ko pika-pika. Sitsaron naman di ay ni. Pasensyahin, naguna madam. Mura magunisulod sa mong tindahan. Janisha, pagka alas 6, inventoryhan atong tindahan ra ha. Kay basig na bankrupt na ta. Timani ha, alas 6. Uy, kamingaw ba? Manayaw ta ninyo mga bisi. Aladay na ibuilit. Sige, pag-formal mo. Sina? Dayon sa ang baylihan. Pamili lang sa mga kung kinsa sa mga mo sayawon. Ako na lang builit. Fresh pa. Ba't malungkot ang bisi ko? Shot sa o. Tinuod jud ingon ni pare nga diri sa baylihan sa silingan, klase-klaseng chika imong makitaan. Kuya, sayo kuya. Isayaw na mi. Dili lang. Ato aning hubugon bisi wa. Relax lang bisuwa. Kinsa ka ning aktura ni? Marcos ka siya karisma. Huy, tiba-tiba jud ta anig mahubog na siya ron. Ayaw ka balaka. Kay walay mo disturbo sa to karong hapuna. O ikaw akong prinsesang makawala problema. Bisan sa kamalita, andam jud ko mo agwinta sa uban ngunay pake. Ikaw na ang akong gipili. Kinsa man bayhanan ni? Pasag bises, kabalap ya kaning open for all nga tong bayilihan no. Pa-shot ang bagong bisita. Shot says. Ay ka sweet, siya'y nagdawat sa tagay ng bayhana. Sugad niabot ka, walay pagmahay. Kay ikaw ra gyud ang ako ang kalipay. Can I have this dance? Punta nga magtugay, walay biyaay. Kay sugad niabot ka, walay pagmahay. Sugad na kaila ka, abi na kog dili na kumutuan ang gugma. Kay nasakitan sa una, pero karon niabot ka perting lahia. Yeah, basta ikaw ka chat, diligon masabot o kiligon gud ko gahat. Yeah, can you be my baby? Sana all. Kung ikaw man ganito, diri ra tabi, ang akong pangigugma kay para sa imo ni. Kay na naman ka, sukad nga niabot nagpasalamat. Hala day, nagtugtugawak ng manok day. Alas 6 na tingani. Ba't tumakbo ang bisi ko?
kinsa ka atong bayhana. Magkinaunsa og bisan nasa. Pinaagyan ning sandala pangitaon ti ka. Kay ikaw akong rilisan sa akong 50,000 na arawan ba.